Kaon dai sa si Inday Vlogs guys. Kabukuan ni ko. Sa iyang alagang iro. Oh. Oh, guniti ako pag on. Guniti. Sabday na akong iro guys. Sanamak yun kayo guys na. Akong papasalang tanawa. Unya ang iro nimo tong kuan. Pagka na. Hala pa iko video. Sige. Wala iyaan ko no. Pagka na. Turo. Saan pagkananan? Dili butang.